Giklaro karon sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR. Nga walay mando gikan kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kun Pbbm nga undangon ang pagkolekta og basura dinhi sa syudad sa Davao. Kini ang tumag sa DENR human sa hungiho nga gituyo umatod pa ang delayed nga koleksyon sa basura aron nga madaot ang imahe sa syudad sa Davao isip usa sa mga hinlo nga lugar sa Pilipinas. Sa pamahayag sa DENR 11, nahitabo ang trash slide sa barangay New Carmen, Davao City ni atong Mayo 20. O gilayong himando ang suspension order sa landfill sa Mayo 21 aron nga masiguro ang retrieval operation, ma-assess ang lugar ug maprotektahan ang komunidad. Nagpadayon sa matod bagaron ang slope stabilization, drainage controls ug safety protocols. Samtang dunay mga options nga gipresenta sa local government unit kon LGU Davao alang sa temporary disposal sites. Apan nahimong issue karon ang paglabay og basura at ubangan mismo sa opisina sa DENR 11 nga nahimong dugang garbage collection area subay sa nahimong order ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte.